DR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod na ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Usa sa mga hinungdan ngano nga nagkadaiya ang atong gihimo nga mga desisyon, no? Diri sa kalibutan nga dili ta ba magparehas, o di ta magpareho o buot natong gisunod tungod kay bisan kinsa ra manggod ang ato bang gihimong mogiya o bisan kinsa ra mo'y atong gipaminaw dinhi sa kalibutan. Basta maayo mamulong, maayo pod ang mga gisulti, tamis pod paminaon, mutuo man dayon da. Nganong mao ni atong gipasiuna karon sa atong tulumanon, no? Lamdag sa kahitasan. Kay kung ato bang balansihon, no? Niining daghan kaayo bang buot mo influensya na to, buot mo tudlo na to ug unsay angay natong pagabuhaton, hain man niini ang dalagyod niya ang lamdag gikan sa kahitasan. Kay dili man ni tanan parihas. Parihas bagunang moingon ang uban nga okay ra nang block voting. Ang uban moingon dili. Nagkadaiyang tingog mo'y atong kipaminaw. Mao na nga atong hisgutan ning puntuha kay nagtuo ang maong tulumanon nga naa diri ang kana bang diferensya, naa diri ang suliran. Kanang bisan kinsa ra mo'y himuon natong mugiya nato. Ang Dios wala mo buot nga bisan kinsa. Wala gid mo buot pananglit, no? Mo dagan gyud no, mo paingon gyud sa Sagrada Escritura kun Biblia. Basahan ninyo, no?
Basahan ninyo ang San Mateo Kapitulo 7, versikulo 29. Sa King James Version atong kutloon, no? For he taught them as one having authority, and not as the scribes. Kinsa may gitumbok ani, no? Kining Mateo 7:29. For he taught them as one having authority. Ang gitumbok ani ang atong Ginoong si Kristo. Ang istorya man gud ani nga si Kristo namulong nga naa diha naminaw ang mga Hudyo, na ay mga taong naminaw niya mga eskriba, apan natingala ang mga tao niya nga kinsa man ni siya nga mamulong nga mabati magyud nato ingon nga naa gyud niya ang otoridad o authority, dili parihas sa mga eskriba. O mao ni, no? Nga si Kristo dili man gyud malalis nga kung siya gyud mo'y manudlo, dili na gyud ta magduda kung siya may mutudlo. Ug niya ang iyang nahimong ingnon ta lang karibal sa iyang pagpanudlo mao man tong mga eskriba. Nga very strict kayo ang ilang pagsabot sa balaod. O ang ilang pagsabot dili mutakdo sa pagsabot sa otoridad gayod, nga labawng otoridad nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak, ang atong Ginoong si Kristo, ang Dios nga nagpakatao. Unya timan-an nato nga kining mga skriba batid po ni sila sa balaod. Bot pasabot mukutlo po nig mga sitas sa kasulatan. Na karon nganong ako ning hisgutan ni si Kristo nga labawng otoridad din naghisgot putag mga skriba, kay ato magong matandi dire nga moingon ka nga di man guni magparihas. Unya parihas nga mogamit ni og mga pulong sa Dios. Alang-alang na mag si Kristo dili mo gamit og pulong sa Dios. O kini mga skriba pod mogamit pug pulong sa Dios. Kaya ang ilang gihimong gabayan, katuman laging ilang balaod sa daang kasabutan, balaod ni Moises. O gunya, no, kung dili na ni sila magparihas, kinsa may labawng tuhuan nila. Well, kung mo focus ta, mo huna-huna ta sa kanabang daang kasabutan, mahimong ang otorisado apil ni silang mga magtutudlo sa balaod og mga skriba. Pero kay gipaabot manggod ang kanabang manluluwas ang atong Ginoong Jesucristo nga dala niya ang tibuok nga kamatuoran, buot ipasabot inig-abot sa panahon nga naa na ni si Kristo, kinahanglan ilag yung ipadaplin o ilag yung dawaton kining mas otoridad nila nga mao nga atong Ginoong Jesucristo. Kay kadto pong daang kasabutan dili man to kay hangtod sa hangtod. Di ba? Ang daang kasabutan hangtod raman to pag-abot ni Kristo og ang iya gyung termino gyud nga kanang untop kadtong kamatayon ni Kristo sa krus. Buot ipasabot balido lang ang daang kasabutan hangtod pag-abot ni Kristo, hangtod namatay ang atong Ginoong Jesucristo. Buot pasabot dili ni ingon nga mao ni himuong yung gabayan hangtod sa hangtod. Dili forever ang basihan nga atong gamitong basihan nga unsay insakto kanang daang kasabutan. So pag-abot ni Kristo, kinahanglan ang mga tao, o kung kita na atas sa maong panahon, dili ta magbuot sa atong kaugalingon nga ug unsa may atong nasabtan kung mutingog na ning gipaabot nga mao si Kristo. Mo klaro kayo diri, for he taught them as one having authority. Unya ato pong hinumduman dayon kadtong sa Hebrews chapter 1 verse 1 to 2 nga si Kristo mao ang last messenger of God.
ang katapusang pinadala sa Dios Amahan mao si Kristo, no? Kay niadto sa daang kasabutan, mao man to nga nakigistorya ang Dios pinaagi sa mga propeta. Pero sa kaulahiaing mga adlaw ang Dios nakigistorya pinaagi sa iyang bugtong anak ang atong Ginoong Jesucristo nga kung buot sabton ang ikaduhang persona ra pud niya sa Dios. Ang pulong nga nagpakatao nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Mao nga ang last messenger of God mao si Kristo. Unya dili pud ta malibog nga kung moingon pud ta nga kung mao na veritas kining kung si Kristo ang last messenger of God, ambot ba ni may pasabot ang mga apostoles dili messenger of God? Well, ang tubag simple lang. Kanang moingon ta nga si Kristo ang last messenger of God, ang gipadala sa Amahan. Mao na. Ang mga apostoles, messenger of God gihapon sila, pero ang ilang pagkapinadala, pinadala na sila ni Kristo. Mo na, no? Klaro na, no? Mo ni ang gitudlo po sa atong pagtuong Katoliko. Nga ang pinadala sa Amahan, ni Yahweh, si Kristo ra. Katapusan, ha? Kining nasa Hebrews 1:1-2. Ang mga apostol, pinadala sila, pero si Kristo na ang nagpadala nila. Asa man na ito mabasa sa Biblia? Kanang sa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 nga sa 23, atong usbon. San Juan Kapitulo 20, tudling 19 nga sa 23. Ang mga apostoles, pinadala sila, pero ang gapadala nila si Kristo na. Pero si Kristo, direktamente yun nga, ang nagpadala niya ang Amahan. Di ba? So, kanang moingon nga itag, ang last messenger of God, God the Father, ang last messenger niya, ang atong Ginoong Jesucristo. Nganong ato maning gipahimug-atan sa atong tulumanon karon? Ato ning gipahimug-atan para nga magiyahan bagyod ta ni ining kalibutan na karon, kung maghisgot ta og labawng otoridad, dili ta kay basta-basta na lang maminaw tog naagali magdala-dalag Biblia, then maayo po kaay mutudlo, then mutuo dayon ta. Dili ba nato tan-awon ba ang iya bang credential? Unsa man ang credential? Otoridad. Parehas ra gud na anang kinagaling na magsuri-suroy, then magdala pod og kunuhay credential o kanang ID. Di ba ato mangyong ayuhog tan-aw ng gidala niya nga credential? Kay basig piki na. Di ba? Bisag ka ng mga papilis o unsa ka ng mga dokumento nga gidala nga pagpamatuod nga unsa siya. Dili man ta dayon basta mutuo atong hilingon nga kanang credential nga iyang gidala tinuod ba gyud? Mao na. Nakaron mao ni. Si Kristo ang last messenger of God. Mao na nga kung naagali mga tao ron nga magtudlo og lain pang messenger nga muingon sila nga last messenger of God, for example, kanang mga iglesia ni Kristo, di ba ang ilang gitudlo diha sa ilang pasugo magazine nga ang last messenger of God si Felix Manalo. Kana klaro na kayo na nga usurpation of authority nga naman. Kanang last messenger of God, kung atong basahon ang Hebrews chapter 1 verse 1-2, mao na si Kristo. Dili si Felix Manalo. Unya kana gali pong naapoy kaparihas nga nanggawas pod nga mga nagpatuo ang uban propeta gani, nagali uban maingon nga appointed son of God. Kana kuana na pag usob na sa hanay diri sa Biblia nga si Kristo ang last messenger of God, unya nganong naa pa may lain. Nganong naa pa may Felix Manalo, nganong naa pa may Apollo Kibuloy, unya maayo ra ba ni manudlo, daghan gunin nakabigpot. Nganong naa pa may Joseph Smith sa Mormons. Di ba? Na kung moadto ta sa ilang theology pod, moingon man gud sila nga nawala man gud tong gisugdan ni Kristo niadtong unang siglo kay na completely disappeared kuno o na apostata o ni kuan na ba
nasaag, wa na magsubay sa husto, mo nang nakinahanglan na po duglaing propeta. Bantay mo anang pagtulon-ana kay murag kurik paminaon, no? Murag kurik paminaon. Pero nganong makurik man na, nga kung buot na to hunahunaon, mura man o gihimo na tong dili kasaligan di itong gisugdan ni Kristo. Di ba? Si Kristo ang iyang pagsugod dili kasaligan kay nawala, kay nisimang. Mao nang magkinahanglan na puglaing propeta, walay sulti o walay pamulong ana sulod mismo sa Biblia. Kanang sa Hebrews chapter 1 verse 1 to 2, klaro ay nang padayag diha nga sa daang kasabutan nakigistorya ang Dios pinaagi sa mga propeta og sa kaulahiang mga adlaw ang iyang gitumbog ana ang bag-ong kasabutan na. Ni namulong ang Dios pinaagi na gyud sa iyang bugtong anak ang atong Ginoong Jesucristo. Sa ato pa mututok ta diri sa gitukod ni Kristo. Unya kining gitukod ni Kristo lig-on eh. Lig-on eh. So nganong ato ning gipahibog-atan para magiyahan gyud sa husto ba nga dili kay bisan kinsa na lay paminaw nato aning kalibutan na atong tan-aw ng credential sa mga nagtudlo na to. Ngano man, kay kung muingon ta, mudawat nga si Kristo ang labang otoridad sa bag-ong kasabutan, ato man po dayong tan-awon diha dayon sa kasaysayan, kung kinsa ang gipang-authorize ni Kristo, nga iya pong gitahasan sa pagpanudlo, kay dili manggod bisan kinsa. Na, kadtong mga teksto nga akong gisulti ninyo sa Juan 20:19 ngadto sa 23, ang unang gi-authorize ni Kristo ang mga apostoles. Yun sa man to pag-authorize ni Kristo nga direktamente gyud nga gipangpili ni Kristo ang mga apostoles. Ug unya ang pangutana karon ang mga sumusunod sa mga apostoles giunsa pud nila pag-authorize. Kay importante man guning authority god. Kay ngano kung nagkasaag-saag taron bisan nadaghan ni atong pundok, agi aning dili nato tan-awon ang credential. Ang ato lang gihimo bang basihan, basta kay maayo mo tudlo og Biblia, niya ang gitudlo na apos Biblia, mutuo dayon ta. Unya ang credential ana, ang iyang authority, ang pangutana, gikan ba na ni Kristo? Parehas lagon na sa atong balao diri sa Pilipinas, kinsa man ang labawng otoridad o kanang gitawag na to final arbiter, di ba, Supreme Court? Unya ang Supreme Court usara gitibuok sa Chief Justice ug ubang mga justices. Dili na pwede nga naapoy laing grupo ron nga mupatuo pod nga sila pod ang laing Supreme Court. Dili usaray Supreme Court. Sa Biblia ingon ana pod sa Biblia ang Supreme Court mao ang iglesyang gitukod ni Kristo, pinanguluhan ni Kristo o ang iyang mga sakop mo itong mga apostoles. Dayon kay si Kristo dili man siya magdugay, iyang gipili si Pedro nga maoy mohulip niya ingon nga makita nga pangulo kanang gitawag na tog visible head. Klaro man na sa Biblia diha sa Juan 21:15-17. Si Pedro mo'y nahimong Chief Justice. Dayon ang ubang mga apostol mao na tong uban niya mga justices. Muna ang Supreme Court bali sa unang iglesyang gitukod ni Kristo, ang mga apostoles dahil ang Chief Justice mo si Pedro. Si Kristo raon ta ito, pero saon man nga di mo siya magdugay diri sa kalibutan, mao na nga ang iyang pagkamakita nga pangulo, pagka-chief, iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Pero nagpabilin ang iyang pagka-spiritual head, pero ang iyang pagkamakita ra nga ulo o head, iyang gipatrabaho ni Pedro. Klaro man na sa Juan 21:15-17, katong iyang giingnan si Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Di ba trabaho man na ni Kristo, kay siya man ang chief yun nga magbalantay? Pero nga nung iya man ang gipatrabaho ni Pedro, kay muadto naman siya sa langit. Di ba? Now, unsa man ni ka-importante sa atong pagtuo? Importante gini sa atong pagtuo, parang dili ta masaag kung kinsay atong paminahon, kung kinsay manudlo, kay kita ra ba, dali ra ba din ta mutuo, labi na kay maayo mo basa og Biblia, then maayo pud mo interpret,
Mutuo din ta. Pero ang authority, dili kapakita ang maong mga mensahero kung asa nila gikan ang authority. Gawas ra gyud sa pagbasa-basa og Biblia. Ingon ana bagud ang paghatag og authority sa usa ka mensahero nga igo lang mo basa sa Biblia og maayo kay mo interpret then mo patuo na dayon nga sinugo ko sa Dios. Ingon ana bagud ang paghatag og authority, dili man klaro man kay diri sa Biblia. Giunsa pag-authorize ni Kristo ang una niyang mga gipang-authorize ang mga apostoles, diretso gyud og pagpili. Di ba? Kaya importante kay ng authority. Pananglit atong kutloon pod ang Roma 10:15, giingon sa Roma 10:15. And how shall they preach except they sent? O kung gi-authorize sila, no? Kung wala sila gi-authorize kuno, unsaong kuno nila pagpanudlo kung wala sila gipadala o gi-authorize? So importante dayon ang pag-authorize ngano man. Kay kung wala gunang doktrina sa pag-authorize, so okay ra na, sakto nang giingon sa uban nga pwede bisan kinsa manudloan ng Biblia. Unya kay dili mapod mosugot ang Ginoo ana nga bisan kinsa lang, kay mabahin-bahin man ta ana kung bisan kinsa lang. Mao nga aron dili ta mabahin-bahin, kinahanglan ang Dios mag-authorize yun siyang tao nga kinsa himuon yang pangulo. Parehas gud sa atong nasod sa Pilipinas, nganong naamang yun tayo presidente? Kaya dili lagi pwede kung wala gyud mangulo. Wala man gyud symbol of unity. Kung dili na magparehas ang huna-huna sa mga tao, kinsa may final arbiter nga wala may presidente. Di ba? So, ingon ana ang gingharian ni Kristo diri sa yuta, na ay labaw gyud nga leader o mao to si Kristo. Unya kay di man siya magdugay diri sa yuta, matay siya, mabanaw, mabalik sa langit, kinsa may iyang gipili? Mao man na. Naklaro man nga si Pedro. Unya ang uban lahi-lahion man gud nila. Mato ka sa iglesia ni Kristo manalo, si Felix manalo kuno may Juan, gibinla ni Kristo. Dili oy. Pagkaklaro kay nga si Pedro, then mato po kasauban si Joseph Smith kuno kay nawala man kuno tong gisugdan ni Kristo. So lain na po kunong propeta, dili na mao. Mato po ka sa Adventist, sa Ellen White kuno. Mato po ta sa kanang Kingdom of God, kanang nas Davao, Kibuloy. Then mato po ka sa kanang nagpatuo pong Jesus is Lord, si E.D. Villanueva. Mato po ka sa daghan. Naapod gani diri sa des Dapita nagsugod, des Dipolog nagsugod. Oo. Unya pangkutloon gihapon ng nasulod sa Biblia. Ingon ana ang ilang sistema sa pag-authorize. Igo lang gabasag Biblia, dayon mo patuo dayon nga gi-authorize nako. Dili man ingon ana, kay diri sa Biblia si Kristo gapili gyud ga-authorize sa mga apostoles. Then karon giunsa pod pag-authorize sa mga apostoles sa ilang mga sumusunod. Wa may lain, no? Naadya sa 1 Timoteo 4:14. Giingon, neglect not the gift that is in thee, which was given thee by prophecy, with the laying on of hands by the presbytery. Kanang ordination, kanang pagpandong sa kamot. Umo na, yun sa pag-authorize sa mga apostoles ang ilang mga sumusunod, pinagi sa pag-ordain o kanang pagpandong sa kamot. So, giingon ana pag-ordain, nakaroon, diha na dayon ta mag-cross-examine. Sa tanang grupo ron sa kalibutan, unsa mang grupuha ang makaangkon nga ang ordination nga makonek gyud sa ordination gikan sa mga apostoles? Diha man ta. Na wa man gyud kun ako maning gisubay, wa man gyud laing grupo sa diri sa kalibutan nga makapamatuod nga ang iyang ordination sa iyang mga minister o pare kinira magyong Katoliko nga masubay gyud ang iyang kanabang succession of authority gikan gyud sa mga apostoles, kinira mang mga obispong Katoliko. So mao na nga klaro kaayo kung ingon nanaon nato pagpangita sa tinuod kung kinsa ang matuod yun nga gi-authorize sa Dios, gi-authorize ni Kristo diri sa kalibutan, mao kini mga obispong Katoliko. Tagaan mo na kung usa ka example nga kasaligan yun. Kadto si Obispo Ignacio, wa may laing makaangkon kinsa tong obispo.
si Obispo Ignacio, si Katoliko raman. Ang unang migamit anang pulong Katoliko nga iyang gibunyag o iyang gitawag sa Iglesia rapod nga gituko ni Kristo, di ba? Ang unang migamit anang pulong Katoliko si Obispo Ignacio. Unya, kinsa man na si Obispo Ignacio? Tinun-an o disipulo ni San Juan. Mao manggaling makaingon ta nga agkatong gituko ni Kristo kay gitawag man ni Obispo og Katoliko sa to pa usara day ang Iglesia ni Kristong tinuod og ang Katoliko. Di ba? Mao na. So, naapaghilain, kato si Obispo Policarpo, tinud-an gihapon ni San Juan. Basahan ninyo, bisan diya sa Wikipedia, pag-research mo. Kana si Obispo Ignacio o si Obispo Policarpo, puros na tinud-an ni San Juan. Mao na. Dayon naapaghiusa, kato si Obispo Ireneo. Although si Obispo Ireneo, dili siya direktamente nga tinun-an ni San Juan. Tinun-an lang siya ni Polycarp, o Bishop Polycarp. Pero kasaligan gihapon si Irenaeus nga naman. Kay ang gatudlo niya si Obispo Policarpo. Then si Policarpo ang gatudlo niya si San Juan. So naanggid siya connection. Mao na ang gihawiran sa mga obispong Katoliko ngano nga ang iyang authority gikan gyud sa mga apostoles. Whereas sa ubang tinuhuan, dili sila kapakita og ebidensya nga ang ordinasyon sa ilang mga pastors o ilang mga obispo, kung naa sila obispo, gikan yun sa mga apostoles, pananglit. Anhataan ng Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. Naapod sila ordination. Pero ang pangutana, kinsay ga-ordain ni Felix Manalo? Alang-alang o kadtong giordinahan siya sa katong pagka-pastor, kung nahimo magaling tong pastor sa Adventist siya, no? Di man to tinuod para nila tong Adventist. So dili ito magamit nila. Mulo tawa gyud maordinahe o mapandungis kamot si Felix Manalo. Di ba? Mayon kag si kana sa Mormon Sport si Joseph Smith o si Kibuloy kinsa may ga-ordain ana gapandong sa kamot. Naa sila'y argumento maingon nga kung maogali gasugod so wala gyud mo pandong. Dili man ta kaingon ana kay ang iglesyang gituko ni Kristo nasugda naman niya. Iniadtong unang siglo. O naa namang gi-ordination, naa namang gi-pagpandong sa kamot, naa diya sa 2 Timoteo 4:14. Unya, dili man matapos ang gingharian ni Kristo sa ato pa ang ordination, magpadayon, dili maputol. Mao na nga, kinsa mang punduka ang makapamatuod diya sa kasaysayan, nga walay putol nga ang ordinasyon makonekta gyud gikan sa mga apostol, only the ordination of bishops of the Roman Catholic Church. So naa niyang authority. Mao nang ato ning gi-emphasize para nga dili na to daghanon ba? Kana bang himuon na tong mugiya na to except aning tinuod yun nga gi-authorize ni Kristo o sa Dios dinhi sa kalibutan. Wa naman daigong panahon. Okay, ugma na pod, no? Padayon ta, Domingo man, so alas 12:30 ta. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Severo Caermari, ubanas mga kaparian, o gusab dinhi sa technical side, no, sa istasyon, Dax Ilumba o Dani Luod. Okay, hangtod ugma pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod na ini nahimugso o natawag kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan.
Uban ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.